Maayong adlaw sa akong mga kaigsunan diha sa Cebu. Kumusta nga atong mga adlaw, no? So karon ato lang sa pagahisgutan ang pagsulbad sa atong problema sa baha. So usa sa mga hinungdan sa pagbaha sa siyudad sa Sugbo kaning Monterasa project. Unsa man ni ang Monterasa project ug kinsa mga official nga nag-approve ani nga project? So, mo na ang atong hisgutan. So, ang Monterasa project is, kuha na siya, 200 hectare na nga project. So, mag-imagine lang kag 200 hectare, naghihimong housing project, no? Nga naa siya sa Barangay Guadalupe. Unya, ang nag-approve ani nga project, kini si kuan, OIC ni siya sa una, Regional Director Alan Arangues. Pag-approve ani nga project, kay kuana ni siya, approve for low density housing project. So karon kay nahimo man siyang kuan, condominium towers. So karon sa paghitabuang nga gikan unta di sa housing, low housing project nahimo man nga condominium towers. Unya wala man makahatag og ngipon ang kuan ani mga opisyalis sa Cebu City. Mao ni ang nahitabo. Karon kung maghimo intawon kaani nga project dili man ni sayon nga buhaton. Kinahanglan man kaanig dugang pagtuon, no? Unya unsa man kay nahitabo sa Barangay Guadalupe nga mga official nga nisugot man sila nga mutukod tukuron kani nga project. Kaya nagtuo man ang mga opisyalis nga mabinipisyuhan sila. Makabenepisyo ang barangay ani. Kay syempre dako nga project. So, mingon na maluwas na ni dako kakita ang atong barangay ani. Madako na ni atong mga sweldo kay dako na magkita atong barangay. Nya wala ang tan-awan no ang mahitabo sa maabot. So, unsa may mga kalapasan nga nahimo sa Monterasa project? May mga kalapasan nga nahimo sa Monterasa project, so mao ni siya. So, ang ilang detention ponds kuwang, no? So, kinahanglan unta nga naani sila mga 15 pataas nga mga ponds, no? Nga modakop unta sa tubig or sa mga uwan nga mo dagayday, no? Nga dili makadagayday dito sa ubos nga bahin. Hanan sila og 15 pataas nga mga pond nga makadakop mga bali og 22,000 cubic meter. Karon kay dili man nga na ilang gihimo. Ang ilang gihimo kay 12 ra man ka mga ponds pero gagmay. So mao na katong pagkitabo sa bagyong Tino, wala gyud kadakop ang ilahang pond sa tubig. So mao to nga nidagayday gyud padung sa kabarangayan sa siyudad sa Sugbo. Moto nakaingon sa mga flash floods or sa mga baha no nga nahitabo sa siyudad sa Sugbo. Pud sa ilahang kalapasan nahimo ang kanang grabe kay pagputol sa mga kahoy. So karon sa una pag 2022 kuno na ato 700 kapin ka kahoy no. Atong higayon na karon kay wala nakaputol sila og 700 kapin kakahoy nga walay pananghid sa DENR. Unya, ang nahibiling kuno nga kahoy karon, unsa na lang kuno ka punuan. So mao na gid ang ilahang tubagon, no? Ngayon unta din sila nga mubayad unta ni sa tanang mga tao diha sa siyudad sa Sugbo, ila untang bayaran ang kada tawo nga nagsakripisyo in taon atong bagyo, no? So mao unta ni buhaton sa barangay or sa siyudad sa Sugbo, pabayro ni sila para sa ilahang gihimo nga wala man sila motuman. So kinahanglan dili na nga thank you lang, mabayad ni sila sa katawhan sa siyudad sa Sugbo, labi na sa mga naapektahan nga labi nang nakalas sa kinabuhi nga tagaan nila igong kantidad ng kada tawo nga kuan kay para maleksyon gid sila. Di lang kami nga i-comply na ninyo tanan diha kinala maghimo mo ng mga tangke unya karon wala sila gitabang sa mga katawhan. So mao lang inyo ha karong buhaton nga kanang Monterasa kanang mga developer diyan tagiya na.
So pabayro na ninyo. Kay wala man sila mutuman sa lagda sa DNR, no? Daghan man kay sila mga kalapasan na nahimo. Iman ka anang giputo lang ang mga kahoy. Nga muda ko paunta to og mga kuan. Muda ko paunta to ang mga tubig sa uwan. Nga wala ka dako giputol man nila. Nya ang kana ilahang mga detention pan gagmay kaayo. Nya maotong wala na kadako pang ilahang mga tubig sa uwan. So maotong ni baha. So ano mga kalapasan na nahimo sa Monterasa project. Wala ni sila environmental compliance certificate amendment. Kay syempre pag pirmaan na sa mga opisyal, ingon naman nga na housing, nahimo lang condominium. Karon kay nagkuan man siya sa nagkwariing ang pud sila ang mga yuta dito ilan naman pong gigunob ang mga kahiladman sa yuta dito. So nagkwariing sila, so mao to ni samot na nga gid mohunog gid ang yuta, dili na gid makakuan, dili na maka stabilize, mahugno gyud labi na makuan sa tubig. Kay ilahang pong gigunob ditong ilawom. So mao na ang ilahang mga nahimo. Unya wala pa gid kuno sila mga Clean Water Act permit. So mao na ang kalapasan ilang nahimo. Sa limang kato ilang pagquarying nila sa yuta wala kuno toy permit. So naghimuhimo lang sila didto no nga ang gobyerno antay kalibutan. So mao na nga dako kay ni sila og sala sa gobyerno, dali dako pong sala sa mga katawhan, no? Na nga kanang nahimo naman nila ang mga kuan, nahimo man nila ang mga kalapasan, nahimo man nila tong mga paglabag sa balaod. Unya kay daghan mga katawhan nga nagsakripisyo. So mao na karon nga kinahanglan paningwaon is mga katawhan no nga makuan gid sila, makabayad gid sila sa tibuok Cebu sa mga kanang kuan nga ilang nahimo, no? Mga pagdagmal sa kinayahan, pagdagmal sa katawhan. Kay ang mga katawhan man agwanta ani, so magbayad din sila. Wag gid ninyong paninghaon, dili niyo tangkiyuhon. Oh, unya, ini ko man, unsa man? Tagaan na tong solusyon kay nga nang pay bagyo maabot no, sinha na solusyon ang problema. So, mo ni Monterasa project o Monterasa mga kuan diha mga developer, hunong na mo. Sa kanang gunob sa kalibutan na pag-quarry mo hunong na mo diha. O dili na mo mag-quarrying. Unya wala na tree removal. So mao na ni magtanom na sila mga kahoy no. So kanang mga nara ug mga molabi kay mo kuan magid na dagko kay nagkusog kay na mo dakop subig. So mao na ang ilahang itanom. Unya ang kato sa mga kuan kato ilahang detention pond o ilan na gitong buhaton katong 15 pataas nga detention pond nga mudakop og 22,000 no mga 22,000 cubic meter nga tubig. So mao toy ilahan na pong buhaton. Unya maghimo pod sila kana bitang unsay nga ana kanang makalig-on si yuta. Nga kanang dili lang nga ang yuta mohunob lang diretso padung sa ubos ba. So maghimo pod sila anang murag walling ba. Ang kana bitang ang yuta mulig-on. Dili ba ingon nga dali ra kaayo mohunob. Para pod in taon nga sa in the future ba nga wala na yung time hitab mga katalagman sa itong mga kaigsunan, no? Mausa ng atong buhaton sa in long term, kung gusto nyo mag long term nga kuan, kanang pagsulbad sa problema, so kinahanglan ka na unta sila, no? Muhimo na sila kanang mga detention pond nga mudakop na sila 30,000 cubic meter nga tubig. So, kuan unta na sa gobyerno, ilan na pangusgan diha, unya patano na sila nga kahoy, no nga. At least kuhaan man lang to ang katong mga lugar ba nga diin ilahang gibalayan tanan. So mugibak po sila sa environment no nga ilaha po din tamnan. Kaya dako ba kay sila og kanang nakuha. Mag-imagine lang kaanang 200,000 hectare. Nya asa naman adto ang mga kahoy dito dapita. Nya ang mga kalanggaman, ang mga mananap nga naunta nagbayad dito nya nawagtang na. Diba? Dako kaayo ang pagdagmal sa kinaiyahan.
So maunta na tanawon sa mga opisyalis sa lungsod no, sa lugar nga dili ang tanan niyo pahilabtan pod ang kabukiran, pasagdan lang po ng kabukiran nga mamungingis nga kahoy ba, kay kana bitaw naag na siya diha kay para pod pagtabang no sa mga katawhan nga mulungtad pod ang atong kinabuhi, labi na nga ang mga kahoy makatabang sad nga dili mulunop ang tubig no. So di na naman niyo pahilabtan nya abtikid ta sa mga tao nga mahimog business sa Pilipinas no. Kaya ang ato intawong lugar sus nindot kayo ang atong lugar kay kinilagi nga naapoy mga negosyong maabot niya magunang ay kwarta na ni. Kay mga official baya pod naagit pod baya na sila bahin no sa mga project mo pud ang taon na sila nga magdadali pud na sila pirma sa mga project. Nya lagi karon kay nahimo naman katalagman. So mao ni gid ang atong hunahunahon. May pagaingnon nga ang kinayahan maningil man unya nang luoyan ni kay ang gipaningil di man ang naghugno. Ang gipaningil man to ang mga katawhan man enton nga mga inosente. No? So mao na lang na ang atong buhaton paninghaon gyud nga mabayaran gyud nila ang mga hazard nga hitabo sa siyudad sa Sugbo. Hala pabayaran na ninyo sila diha kay para maluwas mo. Maluwas ang paghihanglan no? Unya mao ra to. Ayon sa paminaw sa atong topic karon kini si Miss Agnes. Don't forget to subscribe to my channel. Bye.